Hello, kumusta? Yan, sabi niyo agad si Kangin Antefon Morales and then my partner nga po ako dari si Ruan Ditayat. Kumusta kamataran? Asap kita always say a prayer mga kaigsuunan. Mga importante, ang ato gyud nga pagpanalangin sa itong labaw magagawam. Lord, thank you kayo sa mga grasya ngayon mong gihatag ka na mo matag adlaw. Ligon lang ang mga panlawas, ingon man ang among hunahuna, ikaw naghatag ng tanan, Lord. Salamat kayo. O abilhin ka nimo, Mama Mary, natong tanan, o ni St. Joseph, salamat kayo ninyo. Okay. Bueno, ang sa tampo karon natong hatagan og pagtagay do pinadra kini usa ka lalaki nga napatago lang siya nga during kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano kay sunan ang atong sender si During. Kini ako problema bahay ni sa kong asawa nga grabe kay nga tulgon. Kana ako siya makukayo kayo sa cellphone, ang cellphone matagak. Kay nagduka na day taon. Purti nag yung tabuka. Okay, asawa lagi siyempre atom yan ang mahal ng pag-ao natural. Pero noon sa mura minunin ni abusar tao ng asawa, aron niyo gyud sabtan ni problema na to no. Niyo ano ko pagsugod ang tanan ha. Kanta-kanta rin mingaw ganda. Gipili kong babae nga tambok kay siksi man siya og bigot. Kung ako siyang gakson, lawas murag pison, malipay yun ako intaw. Apan wala yung kumuangay, kay niwang ang gusto ni nanay. Kung ako siyang gakson, lawas daw bukogon, basin nga bungkag lang noon. Ang tambok gisaway sa ako nga nanay, basin kunog high blood og mamatay. Sabtang babaeng diwang nga gusto ni nanay, yang pisit taon og haw ang halugon. Akan magsin jud pilion. Kay tin ay. Dali na pangaon na ta. Ha? Kalimot mo nung itong katao. Dali na, maon na ta, oy. Salamat. Ay, nanawag, kaluto na kita. Ay, ganina lagi ko gigutom. Nalipong lang ko sa kong kantar. Kalimot ko. Ako nga tawag. Ayo dong. Special gagay na akong pagkaluto. Kay may sagol na nga pagmahal. Kaon. Kaon na, kaon. Pida na yabag ning bayan na taon. Mga on ko niyo nagigda pa. Natalaw niya adobong pinalagtob o. Imo na yung paborito. Yung pinalagtob. Anahan, bida. Gadidaman mo hinoon ni panuhak na ko. Hoy, Lisa! Ay, Lisa! Kayan! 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 Uy, hinay lang dong. Init pa kayo lang sabaw. Init yung mata! Hoy! Dong, during. Dong malakakaon. Ha? Kaon sa mata? Nana may adobong pinalagtob ha. Hilom niya eh. Gidaman ka eh. Gidaman ka kanahana ka. Gidaman ko? Mari ka. Huwag mo ka maglungag. Noon sa bangon niya. Sigil ka katog. Unsa nang orasa. Bangon na ha, bida. Matingog na sa ito babahaw pa ni Utoro na ni. Mura taglagkaon na ni 2-in-1. Mao na. Okay, to in one dong. 2-in-1 ko. Pamahaw pa ni Utto. Usahon ragkaon, bida. Ba na. Mura tagkaping 3-in-1 na ni. Bida. Basta pa ni hapon, apilon pa. Bangon na diha, paglungag na diha. Wa pa di ko kalungag. Subaw siya itandaw ni mo taon. Hala, ibuang nga di ay ugi-una man rin akong adobo. Hilom diha, adobo to eh. Grabiha lagi kay nga tugon nga kong asawa taon. Bisag sa labisa, akbo matug. Bisag bago pa kayo na mata. Hindi ko magligo, magsandis bangko, tug. Katog, hinga tugon lagi kayo. O niya? Naunsa ba ng imong asawa, oy Doring? Unsa man na siya, di na siya matug magabi eh? Tug mo na eh. Sayo Nya, lagi kang nganong tug. pirmi man na siyang magduka sa kuan adlawan. Butanan niya na eh. Tambok na mag-yung taon kina siya. Uy, pa-exercise sana, uy. Kay basig ma-high blood, hinuuna nga magsigil ang katug. Dadon bitatan na ako sa gym na kay pa-enroll mo yan ng perfect body. Ya, noon sa. Nya, Mansa nya. ko di man ko siya. Wa yung gihapon ikapuslanan eh. Nga naman. Inig gym dito mag-alsa taon siya dito og kanang mga weight nga kanang mga kuan, kanang barbell. Nya, Mag-alsa matug man real kita. bungot sa ito, eh. Paling mo pre, Ito kuhaan ba? pre. Kuhaan na nimo sa kuhaan pre sa instructor ba, instructor sa physical fitness ba pre? Oh, para maniwag na siya pre.
Kaya kanang yung pagkatambok ba? Mo na'y makapaluyan niya, pre. Mo man ang magsigin lang nagkatog siya, pre. Mo nga angay lang na siya nga panington ba, pre. Hindi mo na panington na siya, hindi mo na papasinguton na siya ni mo. Aron pa mga hilis, mga karang mga pats sa iyang tiyan ba, pre. Ingon man mga kolesterol ba. O kung mawa na pre, di na magsigdo ka, pre. Oo ba, pre? Uy, wala na mo kung pre. Lida, pre, na high blood na gud ko kay sige ko katog, pre. Duka mo gud, pre. Mo nga sa dihang nagka-physical fitness ko, pre. Lida. Nag-instructor nga nag-guide na ako, pre. Ha? Di pa ko naniwang og gamay, pre. Ya, lagsig na ko pirmi, pre. Na, pre. Oo ba, pre? Tara, Bakit tara, sa ba tara. instruction ni mo ato? Instruction. Ay, pagtarong binuang na mo. Instruction. Instruction nila. Kakaskoy lang gud, pre. Instruction ba? Instructor ni mo ba, kinsa? Lagi sakay lang ko ba. Uy, kuya to ako instructor, pre. Kay kamao to tanan, pre. Aerobic, zumba, ballroom. Dara pasingot lang, pre. Ngiga, pre. Kamao lagi. Kaya di masadya pulo to ng exercise para palingtol, pre. Kaya mambuling masag kabuk sige lang exercise. Mo nang sagol lang iha, pre. Duluan ginag zumba, ballroom. Para lang palingtol ka ba? Oh. Sige. Nindot na imo ha, pre. Gusto ka, pre. Pailay tatakol instructor. Sige. Akong pa-eskwelahon akong asawa ana niya, pre. Ipaila-ila ko ana niya. Recorded by X Thunder Gaming. Pilay pangayo ana niya ka, pre. Kuha lang, pre, ka nakamuli pagsabot, pre. Lisod ba sa dug amigo ko ta? Lisod ba sa dug ako may bungat nimo sa presyo, abilan nimo. Gigo ta ka. Kamoy pagsabot sa pila budget, pre, kung pila yung pangayo, ha? Introduce na lang ka, pre. Sige, pre. Kami lang sabotan na, pre. Nya, ano sa ka na doon ako asawa ka, no? Ha? Na doon ako kung asawa nga to niya ba? O sa okay na ka? Sige. Ako inom, pre. Ano sa mo kita? Ay, bali man eh. Kuhan ka nang ugma ka na yun, pre. Ugma ka na yun. Okay. Wa konsulta din sa asawa nga kuhaan ako siya instructor sa physical fitness. Tumatulog sa ilahang jing-rama. Magkuha ko dito. Og, makikita ko na ako sa mga instructor kay sabutan na mo sayangan mo buhaton. Unya, Pre. pre. Ano siya, pre? Ang akong instructor, pre. Kita ka, na ba? Sulod kay lawas, sulod kaysa. Di yung kakakitang tambok sa lawas. Bisan na sa partiyas lawas, pre. tuo da. Buni. Nga buni? Mo ni akong kupari, Buni. Sir Buni, ako siya gisultihan nga ikaw mo ay nakapaniwang nako. Buni. Buni. Saan yung bunikol? Dili Bun, Buni ba? Buni. Bun, si Paling Doli ni Bun, Paling Doli. Hello, sir. Manyang adlaw, sir. May adlaw sad buni. Salamat nga kay mamat kita ta. Ay sultian ko ni Pariterso. So hinungdan nga nakikita ko nimo kay may pangutana unta ko nimo pila gyud imong pangayo. Ako, sir. Masultin lang ko na yung mas tinood, ha? Lahi, dito ko sa ubang mga instructors sa physical fitness. Ako maugyoy ay instructor nga dili na kulungan ang akong kliyente. Nga, dili ko niya makuha ang gusto niya makuha nga timbang. By hook or by crook, ako yun nang paningkamutan. Bahala maglisod ang akong client. Mao ba? Mao ni sakto da nindot kay na. So siguro gyud ay niwang akong sawa taon na ni. Baybon. Sir, ang pagpaniwang dili na sayon. Mostly gyud no, mo surrender na ka. Kung tingwahaon gyud nimo nga ang imong asawa nga maniwang siya no. Kinanglan nga mutuman gyud siya sa ako mga ipabuhat niya. Mauda na. Mutuman lang gyud siya. Pagkita dayon na mo resulta sa sud sa usa ka buwan. Hala, nindot na. Sige. Pila gyud pangayo nimo. Ilis. Asa tagang? Pasingot agang na ako'y ko instructor para makapasingot ka ba basin lang mo gamay ka muha na yung imong kahinga tulgon. Ha? Sige pag-ilis na ito kay mga tag gym. No, makatug lang gyapon ta anak. Nalagi kay maayo kay namutudlo nimo. Maayo pag-ilis dito ka sige kay magbuhatan nimo ang instructor nimo ron. Pagdali na. No, gang. Tuan na gitaon. Ilak ka eh. Maayo kay murag gusto sa taon gayang taon. Habi na ko mo baliban na. Ay, dali na! Dugay pa niyo mo diha. Nakailis sa kadiha. Bida. Makita siguro itong short. Sakto niya. Ay, paita. Ako gini nga to, Orbi. Sige, libo ito sa isulo mo ito taon. Kay, pulos mo. Itong isulo mo na niya. Ako atoon. Gang, mana kang... Kuha kay gago ko. Naggagok ko kaya. Kubida. Hay!
Gil! Bida! Say, nahita po. Ay, sinitabo si mata na tuwag mo ko kanya. Naman. Nabago pa abot mo sa gawa, sabi na kung nagilis sa kanya. Maglakaw ta. Bida-abi na kung nakailis ka. Tuwag ba hinunod kag balik? Sige, pag-ilis na mga adto, Jim. Naghuwa to na ito instructor ni mo, pagkindor sa tao. Bango na diya! O lagi. Oo. Ibalik sa... Bida, bubuan di kang tubig, be. Ibuan di ka, be. O lagi. Bango na diha! Okay kang, mao ni mo instructor nga ha, nga akong gikuha taon, mahal taon kining kuras taon ani. Mao pa ning kamot kining mayo. Sir, kisa tingani mo sir? Tawag lang kong choke, sir. Choke, Ali, no? ma'am, dali, ma'am, ngari ka na pita, ma'am. Okay, adari ko. Kana day. Okay, okay. Mao ni ko sawas gayang ha. Ikaw nang bahala ni niya ha. Siguro ag yung hiyos niya. Oh, Saba ka kang uy, hiyos ba uy? ayaw ka balakat, sir. Wa pa ko'y client nga wa mas satisfied sa resulta sa ilang lawas. Ang tanan, wa gyud magmahay. Okay. Ikaw na balas ko sawa. Kuan, sir, kaning yun na, nakadana ba kag ilisan, ma'am? Nagdala ka? Yung mga attire para ba sa exercise, like jogging pants, short o leggings ba? Kumplito na siya na. Kumplito na. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Dali, ma'am. Pag-ilit nga rin. Dito among dressing room, ma'am. Dali, ma'am. Sige, lakaw na kayang. Buri, ikaw na ba ha? Before sa atong warm-up exercise, doon na lang ko'y gamay ng amin sa akin, ma'am. Kanyang gitawag na to inspirational message. Kaya na ko ba giviral si Sir, ma'am, kay special good ka nga atong gituduan karon kay ikaw rang usa. Kay gusto ni Sir nga ma-focus yun na ko ang pagpahiyos nimo. Ang pagpagamay ba nimo, ma'am? I'm sorry. Sige na, kay gutom na ra ba ko. Dali apalihog ng inspirational message ni mo. Okay, ma'am. Sir, imo na asawa, sir. Kana bang tudloan ni Chucky po ni, sir? Dali ako na sa gusto mong hiyos siya. Grabe kay nga tugon kayo. Nagtuo ko nga tungo na sa iyang katambok mo nang hingatugon kayo. Sakto to kay ka, sir. Kaya nakita na ako lahi ang iyang pagkatambok. Murag dili yun siya healthy, sir. Like sa ubang mga tambok pa nga, bisag bukat sila guwit. Pero abtik sila. Siya murang magluyak kon, sir. Lagi, natugon kayo. Nadali kay kutasan, blakaw lang ka diyan. Dahil sakit ako batang. Sige lang, sir. Mahiyos lang gina, ma'am. Bahaya kayo na kuha mo instructor, sir. Mayo ang tatawag buhiyos yung taon. Mayo yung taon, buhiyos. Layo sa kabuuan na, sir. Hiyos lang yan. Lipay po ko sa gisulti sa instructor taon. Kay believe ko nung kayo siya ng instructor nga ako gikuha nga si Bunicol Chucky. Bida. O pasalib yun siya nga layo sa kabuan. Kunya. Ma'am, di man iya, kinahanglan ang imong determinasyon. Kay guwagod ka ning butanga, ma'am. Mag-listyo dito tag paggamay nimo. Pero okay, pasalig nimo nga di dugkal. Ayan, ma'am. No? Kay tanan pasingot ako i-apply diha nimo aron dili ka maboring. Lain-laino nato ang atong pasingot patag schedule para dili ka daling mapulaan. Okay, ma'am? Unya ang atong paun, ma'am, kinahanglan nga doon na kay control. Pwede kang mukaon bisag unsa pero mas maayo og doon gisunod nga pagkaon nimo. Kana bang itawag nila og kanang healthy food kay makatabang man na nimo. So, okay ha. Ready na ka, ma'am? Ready na. Recorded by X Thunder Gaming. Murag, nalipay kay ko sa unang adlaw pa lang. Pero luya taon kay akong asawa taon pagkabuto ba ay diretso taon siya katog. Ako na sa ipasagdan kay baton pa si instructor nga okay ra ko na kay gikan mga pasingot. Unden. Kapuya. Mula na kong mamatay doring. Ana ginagang sa imo hang tumong tigo. Kinahanglan kang passion. Tingan? Passion. Tingan? Passion of Christ. Pasingot. Unsam taon ka. Kinahanglan ibutang nimo sa imo una nga. Passion na nimo nga magpadiwang ka. Amo na imong goal. Nga once nga muhiyos na ka, nindo, ito doon. Hindi wala nakagamay kan. Ha?
daghan kay benefit sa imong kuha. Unya, murag layo na ka sa ibla na ikaduha, gaan na kay imong lawas, di na ka maglakaw-lakaw, murag kag magkindang-kindang, abtik kay kamulihok. Kana kay dili na ka magduka na kay mo daot ka. So angay nga mo sakripisyo lang kagang para sa maong benepisyo nga imo makuha kung mag-gym-gym ka. Ang imo maangkon mao ang imo. Magsailong. Ani, yaw-yaw na. Magyaw rin, bumo sa ito'y. May hagong eh. Yaw-yaw na rin. Pagkakidot. Kidot! Gang, mapadayon pa ko ani, Gang. Dayon, tumana to yung mag-ingon mo, akong giingon ni mo taon nga. Para sa kayuhan na si mong lawas taon. Karon layo ka takihod ba? Kay kuyaw kayo. Daoy. Ako na ang instructor ni mo. Kung tanaw siyang lawas, batso kayo. Ayun ka ba nga instructor nga babae? Tanawa. Orba kay gawas. Hugot kay paa. Ang imo ha? Tanawa. Ang imong bukton, murag paa. Ang imong paa, murag haligi. Bastos ka gyud. Murag ipanuwayan ng kana. Da, Murag ipanuwayan ng imong lawas taon. maigo basta parus ko panuway ni. Napay bilbil mo, patakal lusot, murag nagsuksok 45. Gusto ko nga pareha sa imong lawas ng kana nila ba tadawa ra gyud. Tugman na ang ilang ipangbuhat o ipabuhat ibo. Parang mihiyos taon ka sabot ka. Kang. Onya, mao to nga gidasig yun ako mag-exercise ug mayo ako so para malayo sa atake. Kay kuya 1 taon ko na niya. Kay murag bukalit ang hagok. Bisong may istorya ang taon eh. O di ba? Magduwa siya game sa cellphone, ang cellphone matagak. Ang gusto na ko ipasuod gyud siya ang physical fitness. Unya milabay ang usak simana kapin. Murag karon murag nakita na gyud ako murag hiyos ang akong asawa na. Kay kada adlaw gud. Ato una ko kay murag bistahan ako sa siyang game. Nihiyos ro ni. Hindi anak ko stream nila. Masahod ko. Hello? Ah! Huwag lagi mo practice! Gang, namahuway pa mi kang kay gikapoy na ko. Huwag lagi ka, palingta. Sabay, nauga na. Nauga na? Bay, ano? Nauga? Ay, Huwag ay, ka diyot. Budikol! Boarding. Usaman! Usaman hindi kita mo yung mga practice, ha? Akanang kuan sir, napahuway lang sa amin, sir. Pahuway. Bida. Pahuway sa mi gang, uy, kapoy tayo. Mo ba? Pahuway, ha? Morbida. Okay. Okay. Kadiyot. Murag. Nambok lagi taon ka. Bricol, nambok lagi ka. Kuan. Kasi gayang ano eh. Ako, gayang ako. Dala niyo order, ma'am. Chicken joy burger o kanis spaghetti. Karon man kanabot, uy. Sorry kang. Nag-exercise mo. Sige mo kaon ni. Gutom kaayo, uy. Maudi ay ngagi mo instructor na murag tambok sa ni. Unya ikaw, murag gipaduwayan yung bayo imong bilbil ka. Patampar Iniglakaw ni mo magbitay-bitay. Ay, pataka lang sudlot ha. Mauli yung benepisyo sa inyong pag-exercise. Ng sindi mong taon, binuwang ninyo. Pauli sa to, pauli! Gang. Mao ni akong problema taon. Sa saon taon ako paniwang sa akong asawa, lisod kayo. Kaya imbes mag-exercise siya, pasingot siya, sige mahinuong kaon ni noon. Mao ni problema na ako kay badlo ko nga basigod sa sibako at akihon taon ni ba. Tungod sa iyang katambo kay luyahon raman ni siya kay niglingkod ini taon. Hagok na yun. Usa ibahaton no kani. Palihog tabagi ka ninyo. Unsa man kung kamoy pasultihon, Lisa. Ay during di ay. May adlaw. Lord, Sa tanan, salamat. Good morning, hello. Bang, good morning dia, Bang. Ate Jinjin, good morning. Yes, good morning. Jennifer. Good morning. Okay, Ate Pres. Okay, og akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Pandiawan Herbal Capsule. Sed Pandiawan Herbal Capsule with garlic. Sed Pandiawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayos sipyata pag-inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule.
Ini paniudto ni mo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Paniyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mo kaon sa imong paniudto. Mao gyapon ini panihapon nimo sa di pa ka mo kaon sa imong panihapon inom na sagadaan og usa ka kapsula sa Said Paniyawan Herbal Capsule. Ug galing nga to na problema aning kidney o UTI ayaw na magkabalaka or mahadlok ni ana. Tungod kay dun na nay, makaayo makatambal, makapaalibyo, anang atong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan itong mga kaigsunan, salamat kay niyong nagkamu ang naghimog number 1 sa itong number 1 nga haplas karon sa Kabisayan ug Mindanao, ang Said Dynamite Oil. Nga tinuon buwag tang sa itong panuot, pamaol, parkit sa kalawat, sa barikos, bins, katul-katul, kutos, kabataan, ilikay, pagito sa linggi. Sa ito ang Said Dynamite Oil nga anhara, mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Buti ka na itong palit, may gala. Huwag yun na baligya sa lain, Gams. Nga, bitaw. Hindi na ito papalit sa itong gawas. Hindi, bitaw. Wat po kay kagawas, piki ko na, di na makita sa gawas. Yan na. Sa butika rin gina mga igsoon ha, huwag na baligya sa gawas. Pagkakita ka mo naggawas, milagro, nya piki na. So, mo palit-galit may gala ato Nay dagas gawas pero piki na. Piki, gyud. Oh, piki na. Nay daghan grabe Milagro kayo. kay- Gipang display diha sa may carbon dapit oh parehag yun sulan na sa Said Dynamite Oil. Parehag yun hapitanan pero lain lang nga dito na Panyawan. Ana mao na dito na ang ilangan Panyawan. Pero nga to Said Dynamite Oil ha. Panyawan, Ana yun. sa butika. Panyawan yun na ila. Oh, Panyawan ra na ila ha. Kita wa naman ta magdag panyawan. Wa na. Kaya magdatag panyawan daghan magay piki. Nga So- magdadala sa sunod-sunod kenan. lagi. Nya pagdala hinti pak iso mga sulon ng dapit. Kabantay ka lang mga sulon ng dapit. Tinoda. Oo, ana. Ay gibo patunto ang mga iso na. Piki gyud na adto kita palit sa butika. Okay. Pero pwede sa ta sa Facebook, may gala. Facebook. Ari ta sa kaning ato lang bisitahan ang page sa Said Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Na diha. I-type na to ang Panyawan Herbals mga igsoon. Og ayo kalimot nga atong i-like ang page mga higala. Makita diha tanan ang mga genuine Said Marketing products. Oo. Og ang mga Panyawan products sa Said Marketing Gams, mapalit po na to sa Shopee. Tinoda. So, Shopee, sila si Shopee. Ma'am Nenen, kay Oh. busy kay Ma'am Nenen Morindo ug Ricardo, Oh. mag-order na lang sila sa Shopee. Shopee. Mas may panak, klaro kay kanang klaro pa, klaro pa kuno nya, nindot gyud epekto basta tinuod oy. Bisag si Ma'am okay. Faye Berkal. Kita mo na. Ma'am Mga Faye igsoon. Berkal sa Berkal City, ang iyang ihaplas iniguman yung pangumpra gams. Panyawan gyud mao na iyang nindot kay sila Denili. Ademili, Panyawan gyud. Naw nya. Kitams mo na. Ni Alyoy fans kay nato pre taga Urmok ni sila. Oh, pero naa na ron sila sa Palumpon. Si Annabella Yu og si Mrs. ni Ronald Yu sa Don Pepe Tablia. Mao gini kanunay ni natong mamati nato si Ma'am Annabella Yu og si Sir Ronald Yu sa Don Pepe Tablia. Thank you kay ninyo, Sir Pepe Ronald. na, Don Pepe. Ma'am Annabella. Oo. Kini ako i-greet Gams tigamit tayo yung Said Dynamite Oil. Tigamitan. O, tigamit. Lima kayo naghuman lang paluto. Mm-mm. Gamit, Said Dynamite Oil. Ipakita nyo ko nila, Gams. So, sa naman isa, nakakaon mo siguro ka diya. Sa Will and Vic, kananan ba? Sa Tipulo branch ba?